Sa Lapu-Lapu City, 50 anyos nga babay nga nagpailang real estate developer nasikop nunod sa mga kasong estafa. Sukad masikop ang babay nga akusado, moabot na sa usa ka gatos ang mga reklamante, lakip na mga pulis. Ani ang report. Gitanggong karon sa custodial facility sa Lapu-Lapu City Police Office si Lorna Idar nga taga Karahay, Gunob, Lapu-Lapu City. Niadtong Miyerkules sa udto, giserve sa mga sakop sa Station 4 ang unom ka mga warrant of arrest sa kasong estafa sa condominium ni Idar sa Barangay Mactan. Samtang kagahapon, dugang duha ka mga warrant of arrest sa kasong estafa ang giserve usab sa mga sakop sa Police Station 2, Batok kang Idar. Human masayre nga nasikop si Idar, nagpusot-pusot pagpangabot sa Lapu-Lapu City Police Office ang kapin sa 80 ka mga reklamante. Usa kanila si Joshua Perpetua, taga Talamban, Cebu City. Kansang igsuon nakabayad na og moabot sa 400,000 pesos nga reservation ug equity alang sa 62 square meters nga duha ka andanang townhouse sa Barangay Basak nga mokantidad og 1,350,000 pesos. Ang ilang unahon do kuno og tukod kay kanang mga nakabayad na sa at least 20% siguro to sa equity. Dayon ang amo kay isunod once makabayad na mi sa katong equity. But then nakaibaw mi nga kuan day kanang murag kadadahan na kay ilang decision kay kanang ilang ipangyason kay sukad-sukad wala man gid sila nakapatukod og property niya. Matod ni Joshua, nakaduso na sila og formal complaint batok kang Idar sa NBI 7 niadto pang miaging buwan. Naningkamot mi nga kanang ma-contact mo to sila ba para mapahibaw sila nga ang ilang pang-ambisyon nga balay kay kuan day mahulog nga scamra. Nya ganahan pud mi nga ang among kwarta nga gihaguan kay mauli pud. So, among giserve pod para at least kung makabail man siya atong kuan 6 counts niya, madungagan niya ang burden sa duha ka warrant nga among giserve sa. Gibutiag ni Police Major JP Dagame, hepe sa Station 2 nga mismong mga pulis lakip sa nabiktima ni Idar. Gani sa Police Station 2 lang daan, moabot sa 12 ka mga pulis ug mga NUP kon non-uniform personnel ang gikatahong nabiktima usab ni Idar. Unang naitabo, nagpa-blatter siya, kay mao lagi na nagharas siya nag-threat sa iyang kinabuhi kay tungod ra di ana iyang binuhatan nga pagpangilad sa mga tao. So here comes pag-abot sa among buhatan, nag-offer pa gid siya sa mga personnel. Nga ani naada siya kuan yuta worth 2K per square meter nga gi-offer. Then iyang paila sa siya ay contractor, developer, and then with corresponding kunuhay nga mga kuan gikan BIR, registry of deed. So murag na kuan po na engganyo po ang mga kuan ng mga personnel nato. Apan ang akusado, hugtanong mihimakak sa mga pasangil batok kaniya. Dili ta mo to sa post. Kay post ra man na. Adto tanawon atong dokumento kung tinuod ba nga dili akong yuta. Maura. So ang tanan gitugyan na nako na sa attorney. Ang tanan tubagon. So kung unsa desisyon sa korte willing ra gyud ko mamudawat. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.